Adunay advice si Dr. Willie Ong sa unsay insakto nga pagdiet kung ikaw diabetic. Kung nana kay diabetes, mauni ang dapat nimong buhaton or maupod ni ang angay nimong hinumduman. Kung ikaw adunay diabetes, kinahanglan nga imo nang makontrol. Syempre, imo nang mabuhat ang pagkontrol pinaagi sa insaktong pagkaon. So, ania ang mga insaktong pagkaon. Ug niapod ang dapat natong dumdumon. Walay mild sa diabetes. Kung ikaw adunay diabetes, buti pasabot ni ana, 50% sa mga selula sa pancreas or usa man ang pancreas kanang beta cells nga maoy ga produce og insulin. Posibleng nga 50% no sa mga selula diha sa imong pancreas, posibleng nga daot na. Tungod niini mutaas ang imuhang sugar sa dugo ug lampas kini sa normal nga 105 milligrams per DL. Ikaduha, likayan ang pagkaon ug mga tamis nga pagkaon o ganing mga tambukon nga mga pagkaon. Kaingon pa ni Dr. Augusto Litunhua na mo'y giilang nga ama ng diabetes medicine sa Pilipinas, dili daw tanan nga pagkaon ginabawal sa diabetes. Basta kay kunhuran lang ang pagkaon og mga tamis nga mga pagkaon o kaning mga makolesterol nga mga pagkaon. Then syempre dapat dili ta mo inom og kaning mga iced tea, mga soft drinks, mga cappuccino like that. Tubig lang mas better. Then ingon pa, ang pag-inom sa usa ka baso nga iced tea matag adlaw makadugang sa imong timbang og 1 libra matag semana. Kataas day no? So sige. Og syempre ang mansanas maoy maayo nga pang diet. Kanang apple. Kaingon pa nila abi nilag ang tanang prutas maayo, dili daw. Mansanas ang mas better. Kaon og apple. Ingon pa gani nila, di ba? An apple a day keeps the doctor away. Kay abi sa uban nga pwede na tong kaunon ang tanan nga mga prutas, sayop daw na. Kanang mga tamis o kanang mga more on fats nga mga prutas sama sa mangga, pineapple, grapes, avocado ug lychee, dapat hinahinayan lang daw na siya sa pagkaon kay taas ka na siya og sugar. Dapat kung magkaon na ta og grapes, unom lang ka piraso ang limit. Ang mas maayo daw nga kaunon pag diabetic ka, apple ug saging. Pero dapat dili daw kuno nga isa gyud daw kuno ka tibuok apple. So limited lang. Unya pwede ra man pud daw mag-rice, one rice ug usa ka ulam.